Woo! Misyon para sa Ginoo ni. Para maabot lang nato no ang atong mga kaigsunan sa pinakasuok na dapit. Eh dili pwede na dili nato abuton ang mga tao nga naa sa pinakasuok na dapit. Muna nga abuton yun nato para suginlan sila na dunay Ginoo nga nagigugma nila, nga muluwas nila. Ato silang at doon suginlan about sa gingarian sa Ginoo o may tungod sa promesa sa Ginoo nga ilahang dawaton sa umabot na panahon. Kung wala kan sila sa Ginoo, pero kung dili dili sila makadawat sa saad sa Ginoo eh. Muna yung misyon nato. Ang misyon nato samtang niya dinis kalibutan alang sa pagsugid sa pagkamaayo sa Ginoo. Ipili mata sa Ginoo sa pag-abot sa mga nasa kinasuok-suokan nga dapit. Muna nga walay lisod, tanan sayon. Kaya kung mo reklamo ka, dili pwede mo reklamo. Okay, ano yung among agyanan itong nakaunag motor ganiha, doon ay mga kadina ilahang tigit.